Tara ma. Hi guys. Hi, diyan sa pagkasihan sa Pugsong. Ang kita niyo. Bakasihan. Ito is bakasihan. Ato sa tanawon sa to na to ging. Kadit. So ari may mamahaw today kay sikat na siya ang bakasihan. I will show you unsa ni bakasi sa Cebu. Ni live bakasi. Mo nilang baligya din hindi sa bakasihan. Nilarang nga bakasi, mo ni bakasi. Akong lola sa una, my grandma used to cook like this and she was popular in the town. This eel fish, eel. And fresh bakasi. And then they sell also panikuso, scallops, lato. Fade na ni color, tihi-tihi. Kogita, kindat dengan kubutan. So ito ni kubutan, kalimot mo ko ano. So they have nukos and this and sinugbang isda agikay na mananaw mi sa kuan baligya nga live baligya nga rigig no. So ang mga pedicab diri guys pink kay lini man ni sila diri unya o man nakadaog si lini pero the tricycles remain pink, all the tricycles. Tara kasi hala duro to kaon ba siya kasi utodlo pa sayote ka na dyan. Dili uy, jellyfish. Unsa ni? Pwede mamutan na. Unsa ni siya te? Scallop na dali. Scallop? Oo. Scallop. Ginamuso lang. Kahig na sayote. Ato na kamatis. Unsa ni? Swaki ni. Unsa na swaki ing? Shell? Nya kana. Ayaw na jiban mo nagkapayas. Ayaw na. Ang kamatis sa pagkaon to. Bangag kinala. May naman taon to ni sila. Nagahiro kinabadyo. Urut naman ni sila. Kanang kamatis yo, kanang kamatis yo. Kanang kamatis. Nasa sila. Ano yun? Saan yung bin? Ato kamatis ng bangag. Ha? Bat di ay. Bat. Matagam. Bat di ay. Lamig na ba ng Oh, bat? 150 sir. Scallop. Oh. 150 ang usa ka puto sir. 150. Ano, nag-ihok pa ang mga indot ni ko nung sa bawon. Oh, tag 50 ng kaltikiday. Kalitaan. Usa sir. Anya ini ko. Urot na niya. Dili ko na muro te. Daghan pa na dahil. Mangaon pa man kamo, pangaon pa Mga mo utot oh. Hindi na mo balik iguan. Oh. Daan eh, biling lang. Oh. Oh. Ay! Dara dayo. Sana namaak. Buhay na siya. Oh, dito na lang. Oh, nagmatar na siya. Dara dayo. Kahit ka. So, dara dayo. Mga sili na sila, hindi mo sa may sili. Sana. Hey, gina mo, sir! Dila. 150, sir. Parihara. May na siya kay hang. Kada sa ko na to sa, sir? Dila lang. Wala ko sa? Parang plastic, sir. Bulit ka na dahil. Di ba nga lagi? Overpriced na po. Bulit ka na tanong. Tama, sir. Dadon na tugla papa. Cons papa na. Di ba na matay ugma?
Di pa na matay ugma. Di pa. Dadaan ako sa papa. Ara o, gawa sa Angel. Kani. Oh, lami na dyan na papa. Pila man eh, kani? Nalasag 120 ang kilo. 120. Kana na, doon na papa. Kaon sila papa na no? So guys, mga unami karon o bakasi. So we'll see unsang bakasi. Unsang bakasi ha imong gusto. Baby bakasi dako Kubutan na ko. kubutan. Unsa nang kubutan? Kana parang locos gyapon. Imo unsa man imo bani? First time nimo diri bani? Oo. Eh, unsa imo ha bani? Unsay mo ba? Gusto ka atong bitin-bitin? Bitin-bitin? Gamay imo dako. Gamay mo. Ang mga uni karon diri sa bakasian. Tanaw na to. Lamig pa ni. First time sa labo ko. Ay, nakakauna ko sa una sa bata pa ko. Pero karon tanaw na to. Eh, gi-vlog na dito mo sa. Ha? Ganun gani? Naman dito sa balay daghan. May bakasi nga bago. Gunting ano sa? Ha? Ano gunting? Oh. May bago nga. Okay, cheese, ma'am. Cheese na day. Cheese na. Unsa na siya nga isda? Mulmul. Pila sa ng mulmul? Depende sa kada. Ay 300, ay 250, ay 250. Sa day ha. Cheese. Sudan. Usa ka ka pusit. Bunya day yung pusit. Nakatabang mo may. Apa nila? Hayagan isa. Duha na da sa take out. Oh, sige. Among gitaon lang akong gitudlo ha. Ah. Daon lang po skin mo. Hala, kalami sa isda. Anong kita ramay ng hari, oy? Kaluoy po ato nila nga na to sila dadaan. Tawag lang mga baligya. 65 makuha. Yan na ice cream, benching ko day. Papaso ni mo. Oh, may mo drive. Ugma na lang, arita. Ay, another day. Sunod na ibalik mo. Ano ko sa nisa. Kasa nete. Dadaan na to sila papani. Mukaon ka siya na. Kani konti. Oh, sige. Yara ako sa videohan. Oh, ilang ka na. Oh, kanila mo siya. Sa babaw. Gunan sa papaani. Di mo na siya magkakuan mo sa tiguang ba? Skalo na. Skalo. Hindi ko chip piece. Kinilaw na. Lamig sa kinilaw. Yung sa gini sa pagluto. Nilarang. Musa ni siya ubod. Alam mo na ganang ang papa, ubod. Palitan na to siya ng ubod. Ano mo yun? Naduso. Ora na tipo rin yan ang puso. Isa mga siya. Bad sa lutan. Apat. Isa mga tuwa.
Kanya ko. Unsa imo? Hindi mo ba? Bani. Kanya. Gato mo kay mong bitin. Naray mga bitin-bitin makay mo tong ato sa baw. Hindi mo bitin eh. Dito sa bitin. Ingon ka mukha ka. Ade. Saan na day? Kanon niya. Kanon. May mais. Naay mais antel. Humay ko. Oh, mais ko. Mais. Tulo. Nga. Oh. Ano kanon din? Oh kana. Oh. Oh, kana duha. Okay. Oh, isda na no. Oh, isda ni. Gusto lang og kato. Bat. Kani, ganit daw. Gusto ba? Siya ba? Usa imo ha uy. Kani daw. Mo na iya ha. Mo sa nako ah. Aw. Pataglain. Pangita laglain para magpulit-pulit lang. O man ko katilaw ay. Katilaw mo. Sa maniday. Dito. Isa dito. Ah, oo. Pero kuan man ni kanang murag chewing gum no. Kani siya dili na siya chewy. Suway na. Suway taan day. Scallop. Suway tag scallop. Dito chewy mo gud siya uy pero lami manugnaw pero chewy man. Lami ang tabong. Salad. Pagka-chewy. Iba putos lang naman hindi mo magkuhan. Huwag kita doon mo sa mga fans. Kuhan. Manghod. Saan na day? Oh. Uy, Jing, di mo mukha bakasi. Ikaw ba? Bani. Bitin-bitin. Asa man inyong mga sabaw, babe? Isa di day. Ano ang nilarang ba kasi? Kana nilarang ang pagkasi. Tanawa guys, nilarang pagkasi. Wow. An sa kamay day. Oh, mo na siya oh. Lami din na. Umay pa gidaw na bis anti diri no. Inan dito. Sunod na rin, marita. Nabidyo ko lang kasi ako. Wala pa. Dapat guys. Lato. Asa pa ni day? Ano Kan muna. Okay. Asan man ako ito? Let's go. Naray ka sa tinidor din. Bye, cara tendo kan. Oh, udah. Imasito. Kamu tadi masih tiba. Oh. Mo na yung order guys. Uso. Pakasi. Yeah. Sini singan ani king Kubutan. butan. Scallops. With some kind of shell. Gani sa mani. Kubutan kani, murag Gani. locos. Litob. Lito. Unsa gipabaw sa kuan kani unsa nga nani? Bat. But seashells. Yeah, dayon mais, rice. Mga unta. It's time to eat this. All this. So, ayan taning bakasi. Yan ini pagkaon sa bakasi butang nagsili. Simusad niya ang view din here. Gawas while you're eating. That's the view here. Way labot ni. This is not included in the view, but this is the view while we eat this food.
Wasad ni labot. Lumasikag. Kuan kay di kaglangaw. So, Ano sa mga sakto? makuan na siya gino. Kanang paspas ba? Siya ganun. So, Timers? so yun taning kuan na kasi first. Ha? Ay, nilukso ang kasi. Kung saan nabitin? Bitin sa dagat? Ha? Bitin sa dagat mo? Ang sa tayo matinyo. Susunod taon na. Items pa tayo.